Department of Health miawhag sa katawhan nga mupahimulos mga katrupa sa package sa PhilHealth mahitungod sa dental service. Niini mga igal. Detalye sa report sa Ronato gini pinagi sa pagpamati ni katrupang Philip Siruano. Live report. Ang maayong oral health mao ang yawi sa kinatibuk ang kaayuhan kinang gibutiag sa Department of Health a 7 kinsa mingon nga samtang kini nag-awhag sa mga Filipino nga pahimuslan ang usa ka libo ka pesos nga tinuig nga dental benefits nga gitanyag sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth. Gipasidan sa mga opisyal sa kahimsog sa panglawas nga wala pa matimana nga mga kabalaka sa baba mahimong musangkot sa uban pang mga komplikasyon. Lakip na ang problema sa kasing-kasing nga nagpasiugda sa panginahanglan sa kanunay nga pagpahimulos sa mga serbisyo sa ngipon. Una niini si DOH Undersecretary Dr. Amy Liza Perez Chong mingon nga ang dental check-up kinahanglan nga himuon labing menos kaduha sa usa ka tuig uban sa mas subsub nga pagbisita alang sa mga daling mataptan sa mga plake. Siya midugang nga ang pag-atiman sa oral health kinahanglan magsugod sa diha nga ang ngipon sa usa ka bata magsugod sa pagtubo. Kinahanglan magpadayon kini kanunay samtang mga ngipon natural nga magkaluya samtang nagkaedad usab ang mga tao. Para sa itong mga katropa nga mga kalalakinan kinsa na problema na silang lawas ng kalipay. Karong mga katropa, di na ka na angay ikabalaka. Kumikan kay ang Turbo Dietary Food Supplement for Men. Mapalit na kini sa mga suking butika. Di ako sab sa ground 4 sa C Plaza Building. Di ako sa Lam Street Tapad sa Barangay Hall sa Barangay Zapatera. Nahimutang nga to ang Yes to Health Store. Alang sa using Pilipino para sa Pilipinas. Kini ang certified turbo user katropang Philip Serrano, ex-Afan News. XFM Report.